Ayan, di kayo mo kung giulog-ulugan. Ini buhaw na. Gina. No. Nga naman kahoy. Pagkalot. Ya. Ayaw kay apoy. Ayaw ba? Naunsa man ni siya, oy. Ayaw sig tinuan dia kabalongga. Pagkalot diya imuha. Kakabatian ni mo, oy. Bahala, dili na lang ko. One ko. Sunod man ka. Ay. Ang pobreng mamasulay. Basin lamang magkakuha. Kini. Kini. Agay. Sa mali. Sapatos mayroon ni unsa maning di malasa ginato aning manguwag isda oy. Yung sam niyang gikuha. Dili mo na mao. Masul. Sa kagad lang na sa dila. Pa yung pahawa. Nang sama atong duolong ta. Ta. Agay. Ano na? Taon, ating ya. Ay, ano man? Na? Ay, kuan, wala ba ko nang hilabot ni mo? Kalitan ko. Ay, tawa no, nabasa na lang ka. Nasuri. Ito. Suri ka dito. Di ba na anaon? Agun sa kakol. No. Ha? Amoy na unsa mo ning. Isda. Kasumuka mo. Isda. Buah, isda. Namasol ko. Agay. Ayaw mo. Awa yo sa mukha ninyo kita namasol ni tao tanawa ra. Kabalo masol. Kamasol. Batik na. Masol lagi ako na buang ay. Minuto na nang iya ha. Ito, itong balikon ta. Ito na tudluan. Buang ta na. Stop. Hoy! Nang namali ko diri. Ayaw. Madura mangkot ni. Ano po isda na? Bangat ang wala. Ayaw. Ito kante kang mga ha. Ikaw mangiya. Ilog ang kuan god. Ilog mo nimo ang pasulgod. Bahala ka diya, nang tawa na Na, di nakulatanon ka imong ilog pasulgod. Bahala ka diya. Nihar ka dong. Tutur na ko sir. Ya musta man. Kira kuan gid sir. Sila nagkuan ang masiyang-siyang. Ya, ukir ka diri. Ya imo ni aning ko snack ni ani human ka. Sige salamat ya sir. Sir. Guto man na. Wala na supas. Masay tubig na itom. Lilisa naman gyud kuan ni no. Dana na lagi. Murag mabasa na gid ang mga customer ano bang napitaw. Tubig na murag lami mangguro na. Go na kasi daw. Tara sir ta. Kita bangon. Ayaw ra sir. Kira kay. Ayaw ra. Ayaw ra sir. Ayaw ra. Kira lagi kay para ma-exercise lagi ba. Ayaw ra lang sir. Ayaw ra. Manager ko nimo ya imo kong liyab-liyabon ganahan kag di na ka maka trabaho ron dire. Ay, manager dito ka sir. Ay, dili do. Sorry sir. Trapoy. Sorry sir. Sorry sir. Aga na may kandado. Nakalamia. Tarunga. Ganun kuan kay imong gikungo. Sorry sir ha. Kuna na. Isa man di sir. Ako may imong pangutanon nga ikaw may kadaadlaw na dinhi. Isa man mo. Inyo din ni sir? Ay, balo lamang dagway. Kamu may kakaon basig ninyo na. Sige, hutdalan ninyo. Lahan na sir. Buto magud mi sir nya. Murag kang daddy man ni sir gipalit sir. Dati yun eh. Ganahan ka. Be. Ayan, di kayo mo kung giulog-ulugan. No. Ayaw lagi dong.
Solo. Ayaw lagi dong, ayaw lagi. Uy, uy. Ay, magaya dong. No, no, no. Puno lagi, puno. Patay lagi. Uy, dagan. Dili. Puno lagi. What's up mga budo? Kumusta mo diha? Nara mo dire. It's time to shout out. Hi, ako dahil si Papi Boards ng Himalalod. So, shout out ko sa Binlot family sa Sitio Bubon, Barangay Bay, Himalalod. From Ninya, Mampang Binlot. So, shoutout din sa akong kasing nga si Reza P. Torres. Salamat sa pagsuporta, Riz Amping. Shoutout po ko sa atong mga pinalangga nga mga fireman sa Himalalod. Sila ni Sir Uhales, ni Sir Henry Jan Lianera ug ni Sir Claudio Tubaga. Shout out day ko. Ani nga mo ang gaman og video ron. Shout out day ko diri sa may sa Jago Beach Resort diri sa may Bay Himalalod dito sa Oriental. Og shout out day ko sa mga nagdulag bilyar diya sa may bilyaran ni ilang kapos donar, nilang Bugard, nilang Jisubik, nilang Boss Eric, nilang Alex. Tanan nga naron diya gadula. Mayong paglantaw. So dire na lang may taman, di na may mugukod sa taong kusog mudagan. Dahil kung di yun. Di gyud watay pugsa.